Good morning, good morning. Good morning mga ma'am sir. Ah, pagita maka di gini ma-post pa na to mga ma'am sir kay usa pa walay kuryente dire gabi pa. Kay kusog kang hangin dire gabi mo napiktuhan ni atang kuryente kay wa pa internet. Nang good morning sa inyong tanan ha. Kumusta man ang iyang gabi dia? Oh, hinay ra bang hangin gabi dire grabe ka soga gyud. Kusog kang hangin dire gabi luoy kay mga saging dire mga kahoy nga tomba. Pero ngali hinay rang hangin ay kanang ulan kusog hangin. Sir, okay.